Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dini ngantong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no adlaw na usab karon nga, o sa matarong adlaw, anong pulding. Murag huibis man na ganoon pa doon. Ay, bless the Lord. Hallelujah, no? Huibis santo. Adili, no? Murag mga adlaw ng higala nga kuang kay sa kalendaryo, no? Huibis santo. Yan, no? Huibis. Ayan. O niya, pizza sarong pitsa, pizza 17 sa bulan sa Oktubre. Hapit na gyud mga higala ang November 1 and 2. Ato niya nang hisgutan mga higala ha. Kining November 1 and 2 importante kay nato nang ma-discuss sa kahanginan kung unsa gyud kay importante kining maong adlaw. Nahala do o niya ato di nga timbayaon og may mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata, atong station manager po dito sa Actin Basay, si Brad Elmer Lugatiban, ang ato ang mga kaparian, Lukog, Kabisayan ug Mindanao, ilabi na gyud ang akong mga classmates, no, si Padre Ubing Masyon din na sa Sikihor, Cora Paruco din na sa May Larena, o nga manusab si Father Dalmasio Hiramis din ha sa May ang kong classmate po din na sa Himalalod, o si Father Tonton Arnaiz, no, din ha sa May kining Himalalo kantil dili sa Batinggil, no, Batinggil Quasay Paris. Ang iyang kauban po din ha, no, ang iyang kauban nga pare si Father Dudong Ruiz. Kumusta na Father Dudes, no? Father Parings ang among tawag niya na Parings, no, gingamano sa ang akong classmate sa una, ani kay classmate yun, no, si Father kining Tunar Sibilia, no, nga natagaan ang dispensation sa talahorong Santo Papa aron nga maminyo na siya, no. So wala na problema, no, padre gihapon pero padre di pamilya na ako ng classmate mahigala, no, mga gwapo kay mga anak mistiso, kay mistiso puning apuhan, ayan. Mistiso puning apuhan, no, muna nga si Padre Junar igo-igora pero iyang mga anak baling mistiso ha, no, naliwat sa apuhan yang ganyan. John Tex. Ano, may munto na kanatong tanan mga higala, Lukog, Kabisayan ug Mindanao, aron nga maabot sa ato nga pagsibya po sa ako apong agaw din ha, no, sa may Kalumboyan, no, si Gawex nako, no, si Father Christian Dorango. Nahala, no. Abi no, ari kita may higala sa atong Saint of the Day. Aboy no ang atong ang karon, atong Saint of the Day karon mao si Saint Ignatius of Antioquia, no, Saint Ignatius of Antioch, no. Muni siya ang third bishop of Antioch, and he was a student of Saint John the Apostle. Hindi matabang ni siya, no. Kuanda ini kana estudyante ni siya usa sa mga tinudluan ni San Juan Apostol. He was during the reign of Emperor Trajan, he was accused of being a Christian and was forced to renounce his faith. On his way to Rome for his martyrdom, he was able to write, 15 series of letters which have been preserved as an example of our early Christian theology. Unya important topics kini addressed in the letters include ecclesiology, the sacraments, and the role of bishops. No? So magkuan siya, magtutudlo gini si Saint Ignatius of Antioch, no? Banggiitan gid po ni siya, no? Siya unang migamit og kuan nga word nga Catholics, siya mo'y una, no? Kini si Saint Ignatius of Antioch. Okay, no? Sama sa maghimo ni Saint Ignatius of Antioch, magkuan kita, magmaampuon kita o maningkamot nga sama kaniya makahatag kita og igo-igong pagtulunan ngadto sa atong isig kaingon, pinaagi ba sa pulong o sa buhat. Hala, no, mayang mudto na kanatong tanan. Bino ari kita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, October 17, bagong diocese sa Prosperidad, gikatakda, gideklara, no,
bagong diocese sa prosperidad gideklara ni Pope Francis ug ang unang obispo niini no nalipay kog dako mahigala no kay kini ang ilang pinakaunang obispo mao si Bishop Ruben Labajo no kasabtangan karong auxiliary bishop sa Cebu. Malipay ko mahigala kay sa first year me kini si Bishop Ruben Labajo si Kanyer no classmate ni Padre Kuan kung wala ko masayo pa classmate ni Kuan ni Padre Lyndon Serna o ni Padre kini nga J. Enriquez. No, kini si din sa Padre ron. Bishop Ruben Labajo ang napili nga obispo sa Prosperidad Agusan. Congratulations ha Padre Bishop na day. Bishop sorry kay no Bishop Ruben Labajo. May laki siya kuan ni namo sa una. Muni amo nga matud pa pangulo sa una sa kining SSBP no Society of St. Vincent de Paul. Pani produkto ni siya sa Kolehiyo Mayor Seminaryo Mayor de San Carlos. Kung andun kanang amo ning og sa pinulungan pa na ato ni. Ayan. Congratulations ha Bishop Ruben Labajo. Ang amo sa ako lang lagi nauna ni nako usa ka tuig pero manghod na ako kay ako gulang-gulang naman kong misunod og seminaryo. Ayan no. Nala no maingmudto na kanaton tanan. O niya humanata sa ato ang CBCP News. Napad sa Vatican News mahigala no. Ukraine President Volodymyr Zelensky may bisita kang Pope Francis sa Vatican. O niya matud pa nanawagan gihapon siya og kalinaw ug ang atong salahurong Santo Papa nanawagan gihapon og kalinaw ug panawagan nga unta no mas mahunong na ang giyera sa kining Ukraine ug Russia. Ang Russia magud mahigala ambot sa kadako sa ilahang lugar ila pa yung gidaginot ni Ukraine. Nakabalo sila nga dili gyud na musugot na away ginoon sila nagginirahay dito. Nahara no maingmudto na kanaton tanan mga higala. Kumusta na ang ato ang mga igsuon din sa nagkalain-laing parokya no ning atong Diocese of Dumaguete. Nahara na are na ta mga higala sa ato ang catechesis no catechesis ta mga higala. Unya ang atong topic mga higala October 17 matud pa diri the incarnation no ang pagpakatao no incarnation no atos pang ang sa atong ebanghelyo ang pulong nahimong tao no ang anak sa Dios nagpakatao aron luwason ang katawhan no muna hinungdan nga muna purpose sa incarnation buti pa sabot nga ang Dios nagpakatao no unya matud pa kun atong basahon sa sulat sa mga Hebreo kapitulo 10 bersikulos 5-17. Tungod ni ini sa dayo ng anihi ni Kristo sa kalibutan miingon siya sa Dios dili ka gusto sa sakripisyo ug mga halad nga mananap apan giandaman mo ako og usa ka natud pa no nalimot ko sa siya no ug wala ka mahimuot sa halad sa mga mananap nga sinunog didto sa halaran o matud pa o sa mga sakripisyo sa pagwagtang sa sala. O niya miingon ako ania ako o Dios aron pagtuman sa buot mong ipabuhat kanako diha sa libro sa balaod no pangitaan din ha sa pagkatao sa anak kung usa ka kanang mga Kristiyano. So ito pa na ulan ako maayong pagkakupikan sa Biblia may higala no. Sa ito pa sa basahon nato sa Hebreo kapitulo 10 bersikulo 1-7 nagkanayon dire no nga ang Dios mianhi nagpakatao aron pagluwas sa katawhan. Gani sa unang sulat ni San Juan ngadto sa mga San Juan kapitulo 4 bersikulo 2 mailan ninyo kay ang maong espiritu iya sa Dios pinaagi niini ang nagpahayag nga si Kristo nagpakatao iya sa Dios. Ayan no. Sa ato pa muti pasabot mga higala no ang pagpakatao ni Kristo gihimo ang maong plano aron nga luwason ang katawhan. So bana no nga kita sa atong pagpadayag sa atong pagtuo dili gid nato na matud pa ikalimtan
nga ang atong usa sa atong gituuhan mao nga ang atong Ginoong Jesucristo nagpakatao aron kita luwason sa atong mga sala. Dili kita malimutan ang hingalan. Okay, dili na mahimog atong ibaliwala na. Kay unsa ba atong ibalos? Amo na ano nga ato siya nga sundon sa iyang mga gipang tudlo kay parte naman na siyang pagluwas nato. Ano, klaro? Hala no, may mudto na kanang tanan, padayon kita sa ato nga mga buhatono ni ini kabudtuhon o gari kita manghigala sa mga pagtulunan. Of course, katong akong giingon kaganina mahigala no, kini bitaw November 1 and 2. No, kining November 1 mahigala mo kini ang panahon nga diin atong pasidunggan ang tanang mga santos. Kaya kung mag-ingon na gani tag mga santos, apil na ni ana ang tanan nga mga nalangit na. No, kay doon na may gitawag na to og mga santos nga naproklama o mga santos nga wala maproklama. Kana naproklama, kana canonized ba? Pero sa ako na ginaingon, kung tuwa na ganita sa langit, na santos na kita ni ana. Kaya ang langit lugar man sa mga santos, dili man ka pwedeng moadto dito nga dili gawas og anghel ka. Ano? Gawas og anghel ka, pwede ra kay dili ka santos. Kun ang ingon nga ang langit lugar na sa mga santos, no? All saints una nga ang as a community as a whole atong gisaulugan sa ilahang kapistahan ang tanang mga santos. Apil na ni ana ang tanan nga mga nangamatay nga nalangit na. Muna nga panahon sa November 1 atong gihimo ang pagpasidungog sa tanang mga santos. Muna nga adunay mga tradisyon nga atong gisunod kabahin ni ana. Ato po nang napanunod no, gitudlo man na sa mga nahauna nato. Unya ang nahauna nato nagtudlo nga manangko ta mados menteryo magahin og panahon sa pagampo. Unya sa atong panimalay kay matud pa ato malaging gipasidunggan ang tanang mga santos. Doon na tayo gamay hikay-hikay. Doon na ipipila nga ni saway ni ana kay dini ko no pag Dios nung sana bay na Dios naman na. Kita mga Katoliko wala ta magsimbag Dios. So nang giingon sila nga nya katong sa una sa CCRM doon na pinadunggan nga mga speaker sa charismatic nga gisaway na muna nga daghan po din taon ang nadala. Pero ako isip usa ka pare no mo ingong gyud ko nga ipadayon nato. Kaya that was a very beautiful tradition nga mag-andam tag mga pagkaon o atong gipistahan ang tanang mga santos. Antor sa atong balay. Nya ginagmay ra kidaghan man lagi ang nagkaon. Pero kung nakita nimo imo mga siligan, no, kana bang labi nagmagpuyo ka sa lugar sa mga dili kayo kana bang well off ang mga imo mga siligan, ang ubay-ubayan na imong giandam dayong kung mahimo imbitaras inyo. Pero kung dili madala para di lang. No, biko ba, budbud ba, sa kung saang nindot kay ipadala budbud, no, kay mura bang maputos-putos na ba? Maputos-putos. Ya pwede ra pug maugmaan. Ingon niya na, no? Klaro ba? Kung dili naman lang nimo maimbitar. Pero kung maimbitar nimo sa inyo, mas may gani, pero mas may na parang ako dili lang imbitaron aron nga sa ilang balay magsaulong pud sila. No, klaro ba? So muna ha, atong pagtulunan ang Katoliko, that is our tradition o sa ako na ginaingon. Padayon data kasauna na mugutoy pag-uso ba sa CCRM, Catholic Charismatic Renewal Movement. Murag usa na sa mga nahunong tungod sa ilaha mga gipang tudlo. Pero parang nako, dili man ko maingon nga sayop to, pero ato lang ibalik lang nato. Dili na ko maingon sayop kay mo may ilaha pong gituhuan. Pero para sa ako ibalik lang nato tong atong naandan ha. Nga magandam gitag mga pagkaon alang sa mga nangamatay, ilabi na gayud katong atuan na sa langit. Pagka November 2, amo na lang siya, no, nga mga adto na ta. Abi no atong mga batan-on diri sa Ayungon, mapahigayon sila og mamaligyan kandila para pud kuno sa ilang fund. Okay, mas mayad sana no, learn how to be enterprising. Nya ato na po lamang tabangan no, ng atong mga kabatan-unan nga naningkamot pud in town nga makat-on unsaon pagnegosyo. Okay? Daghang salamat og mayong mudto Pilipinas.